kung saan ang isog ano? Naon sa isog. Naon nila. Naon sa isog. Naon sa isog eh. Sugaw, di na siya hangan oy. Oh, delicious. Sige. Pangan pa? Dapin ko yung mukha. Isog ayo. Sabi ko kasi One more pa? Oh, one more pa man eh. Hindi mata isog ayo. Wala gini dito sa libutan. Kung may kasultin mo sa imong mga fans. Na makaya na ninyo na. Kaya ini. Nakayaw. Wala. Wala na sili. Wala. Alright. Silihan na siya. Alright. Kasi pangalan na silihan. Ha? Kasi pa. Siling ha? Oh, amonyo? Tawag sila eh. Kailangan mo sila ka na. Kami? Ya, kani na siya di ba angkat sili. Kailangan, kailangan. Diba? Wow. May nagpudili mo na siya hangan. Murag ka ng parat ano? Parat na yung asin. O si Kwan sili na parat. Ano? Dili di. Nagkaan ng asin pero dili ang no? Pang pa ini boy. Ay, ay, ay. Lero, lero. Kasi mong ikaw? Diba? Ayaw. Tingog lagi mo. Okay. Basta man, parat o hangra? Parat? Parat na no? Dili ang? Ganda. Inom tubig. Ba't kami sa right tubig?